nag-live na. Nag-live ba ta? Oh. Gina. Sorry bigyan. Oh mga idol, may hapon nyo diya mga idol. Dami ron sa Tabunok. Tabunok kauban sa kong mga barkada katrabaho. Mag-live meron niya. News. Mo na si Pogi. Pogi na Pogi. Mo na kung si shout out Pogi, Mr. Pogi na Mr. Pogi. O gikan para sa China. Yung China ni Mr. Pogi. Naman dire mong ibiya maglimpyo mi niya. Human magkuan meron magbaskit mi pagpasingot ba. Limpyo sa mga gamay mga idol. Ay wapong pinilipihan niya. Mo man maglimpyo duaan. Okay na yun. Tama na wanuan na lang mga idol. Wanuan gikan sa saan nga lugar, Brad? Lagtang og sa versus Kalahuan. Baduan na sila. Muna sila gadumot ni sila gidani gid kay baguan ko sila kasi unang ka suot ang ring. Bagong ning ring. Salamat sa kayo sa mga sponsor daga Silor ha. Sponsor daga Silor, salamat kininyo. Oh, shout out din sa mga taga-katrabaho ko dia. Tanan-tanan shout out dia og si Juan. Anang sa Migdos Ryan Rimata o sa Rigan Rimata dia. Shout out kininyo. Og si sa mga kauban kanako dia sa Juan sa trabaho. Tanan shout out lang mo dia. Oh, mag-live meron na. Tanawan na niyo mayo. Gisi maayo mo basket ani. Okay, ilis Mr. Pogi on. Puli oh, mas puli. Puli. Puli oh. Mali yung puli rio, puli. Ay puli. Stop. Kano. Muli kano, no? Kano. Iya kano. Kano. Wala lang tanaw ni kung vlog ang mo ang kuan live karon kay daghan pa kining mga kuan mo maabot. Surprisan niyo mo mga content ni Nindot. Awa. Post na yan. What is puli? Hi puli. Puli. Barkada rin. Oh, mo na sila kay kauban trabaho ba? Mo gini nangusong nga matawad ang ring na magkikusgan tra. Kita ka ng ring na magkikusgan. Oh, sponsor na taga Silor na tanan taga solicit dito. Salamat kay sunod sa Silor. Tara, gasulisit ay. Tara. Solicit ay. Patay. Tiro na bata ay. Dua meron mga okay, ang una gid ni ang kamo gid duha. Brad, mo jing duha Brad. Ang muguna ni. Okay, ilis na si kuno si Mr. Mabasta. No, ani dota isa dire singot bagi nagmayo. Ako lagi na 14. Ito na Brad. Ilis ko Brad kay duha ko singot Brad. Og ni sisayo pa ta makuhaan gina. Lugay ko na di gusto di ang pagkuhan ko sa ring ko na. Amo ta tangtangon ng ring. Oh, shout out dia sa kanay katong shout out ako si Rayhan Tanutano dia, mga Tanutano family, shout out mo dia sa mga Tanutano family. Shout out mo dia og sa mga kapamilya ko da sa Negros. Brad, isa ni Brad, Dayo Siri. Oh, Dayo Siri ni Brad, Dayo Siri. Inigo sa shooter. Kasi kami kadawag na doon. Asa yung kadawag na? Ngigo bersutir. Inigo sa shooter. Oy, Alrini asa na makaron do? Ibta na do, pan-ari na rin do kay paabot mo rin do. Kay kuan kanang duwa kay basket na. Ibut-ibuta sana yung tagay dia unsa tagay sige na yung tagay. Desili ko. Naman sa kilo ni pendoy rin. Depende to lang. Wala din na ko to boy. Putin. As kwenta ko to ba? Si kwenta mo ko to, Brad. Kwenta. Ano ba? Imo sa kog ko ani. Katang sta. Nasa istan. Pag Yeah. pwede ta makakuha dapat. Ya, pasingot sa singot lagi ni. Saan to? Ayun na pasingot na pero kami. Shoot mo na iko niya. Hindi lang to sila dito. Kauban to pa ba? Ano sa mga pagod. Iti dia Brad. Live tak? Sorry. Live lagi nak lagi.
Isa na. Ba lagi ini stop singo ta. Asa nagahuli ko gan. Ah, wag lago na. Huwag ta. Ayay. So, nabilin. Turo na bilin. Mataod. Ayay. Supa. Ayay, pading ako. Tao doon. Ano pading mo? Ito inyo. Dako ng uto. Kasi tinuod na. Kasi tinuod. Kaya ako rin sa lugay. Dugay-dugay naman ako susunod. Mga idol. Ilis yung mga idol ata. Idol, warm up sa mga idol. Kada pindot yung duwa, warm up man. Nakuha sa yung short ka. Pugyo. At ayaw. Nakuha sa yung short. Yata ko na ko. Law-law mga ganit. Magsugod na ni. O sige, Kaya siguro mo. na, kaya na. Relax ako. Open Dili, sa dili. tapos. Boto ka meron pa ni kameraman. Go, boto yung kameraman. Dahil kabuto ang rin. May naman lugar dito. Lord, Albert, nagpaadi nyo sa Albert. Yay. Tay. 16 dato. Game ko likod. Parang warm up sa mo dia. Tanpa taon, warm up sa. Para makamao naman sa kan ba? Bi ako yan. Ya, kamu suuna kayo maginis pa ko. Tuloy mo na. Ya, Fran. Video na na. Video. Grabe yan. Umaw na beliya, pre. Sakto din sa sinina. Ito. Sakto sa sinina. Ibayan ako masuluban ni ko na. Serious lang. Okay, idol. Nagsugod na mag-warm up mga idol kay duwa meron. Bala di ka ba? Bala di ka ba pero it's alam nito ah. Bala di ka ba? Basta Dili sa. Karang dito.